Hi guys, good morning sa inyong lahat. So, ngayon, magluto ta sa sudan sa pamahaw. Balon po ni Riri kay mag-dragging siya. Nya karon guys, kuan kana ang sa niya. Recognition ni Koreana uni Bintoy. Ha? Karon graduation ni Janjan. Mapaday kang Bintoy recognition ang kang Koreana mo'y karon. Nya ang kang say kuan sa niya. Bakalariat ni say karon. Nya ihatod ko nig sa yung bata dito sa bukid kay dito na ta ibilin. Wala ko bilin ni Jinjin kay may bantay dani. Riri dragging man. Ato ning lutuon ang isda pag sayo guys kay para ha? Ano di? Ganto na ko kung sa diri mo. Ya nakasalang na nato ang kalha. Unsa man na ding? Ha, kaisog ba kayo ah? Uy. Kaisog ba kayo ah? Bilin ka dito Lola. Ha? Ibilin ka dito ni Lola. Unsa man ang TL? Taas man ang TL. Ha? Unsa man ang TL? Taas man na ah. Uy, naray tao diri oh. Isus nagkatawaha, narang tao din eh. Uy, narang tao din eh. Bilin ka dito ni Lola. Ha? Agay, bilin Lola. Ta. Nato lang nibutan sa oil. Para makaluto na ta. Bintoy guys, ang hugas na sa plato. Mangilig na si Koreana sa silong. Ayuha na pagsilig, ayuha. Taman ka, sakay na kadiha. Unsa imo lang taon? Tungtung ya kumirin. Ya, ngana na bukan. Balikan na to itong diluto. Ya kadi siya guys, putuson na siya para halad. Halad ni Cyril niya sa kuan simbahan kay niya Manilang Bakalayat. Na yung putuson. Pwede na siya masigo. Bisda na lang guro na siya kay gamay ang rap oh. Si Riri guys, nangapi na siya kay makaabot ko si Raymond karon nga naghatod nila ni Janice. Magpangas na rin siya dito sa kuan kay magdahi. Ito na hawason guys. Hawason na nato. Ito na hawason kay luto na.
Nabot ko na itong bali na niriri sa sudan. Kamahaw pa ni Udto na niya. Mga balon. Naato pang takluban. Ito na ni Momon si Riri sa yang trabahoan. Yang menigway din na siya daan sa baka. Humulas din tayo sa para bahog sa baboy, guys. Para mabahogan na si Bodin. Siguro na ah. Nahaman naman na siya silhig dito sa silong. Nagmap na po dahil na siya. Kaya makaabot to si Momon karon, pangas na po dahil mi sa bukid. Ayuhan na da pagmap ding. Nya ang bata, di arda ni ang bata. Kalingaw na siya danhi. Tarungan na pagmap ding. Tanaw ka ding. Tanaw ka ding. Namanoy bantay ding. Oh. Try mo. Si Manoy ang magbantay ah. Ikaw, ibilin ko na ni Manoy ah. Noy. Manoy. Ibilin na ni Manoy. Danira mo? Noy. Manoy. Ibilin ako ah. Agbakalariat ka ni isa-isa karon. Ikaw lagi bantay? Nainit kayo mo noy, giubo ba na? Ha? Na may gatas? Oh. Ibilin na ya. Di lagi ka, hunter ka ni muglingaw, hunter ka kag sayaw. Di lagi. Oh. Iduyan na dahil ni Monoy. Naya bibiron daw naya gatas. Butangan lang to nimo sa 4 ka scoop noy. Scoop ng gatas. Daon na ya tubig dadto ayo na ininito ya tubig dadto sulod. Saman okay ra? Alas 8, mga alas 11 gina kapin. Alas 12. Ha? Magunsa? Ay, tibaw-tibaw ba? Man nagtibaw-tibaw nga. Di man na siya tibaw-tibaw basta ikaw agbantay. Di lagi na ah. Imor na ibutang na na. Si Manoy ang magbantay ha. Ah, si Manoy ha. Bilin ka ni Manoy ha. Dili ikaw maghilak-hilak ka. Wala, bilin. Ha? Asay uban nga nagdahik man. Apasunon lang kahoy lagi. Wala, bilin. Bilin si Dongdong. Ha? Di lagi na pwede ubanon kaya tanawaw ka uwanon. Nya init di. Pwede ubo na ah. Ha? Yun, ikaw ni mamay? Dili ba nun? Kaluoy sa bata. Ibilin. Agoy dalian na pagmap di ante. Ito pa sa gawas. Sige na. Ha? Ansa?
Di lagi na maglaka no, ginaanad naman na sa matingog. Dili lagi kano siya uban, bantay ra kuno siya nimo. Oo, tanawa di siya sugot. Bantay ra ka ni Manoy. Si Manoy ra magbantay. Nadiya na yang tuga ni Saysay, naka-ready na na iyahang tuga, gikuha na niya kagabi. Nadiya ra iyang kalo. Graduate na jud. Yan na iyang usapaw dress. Nya ang kang Koreana, nara iyang suoton ni Koreana. Muna iyang suoton nga magsayaw, marana siya. Ito nang irididaan. Ito ni ko na ng bata sa iyang gatas. Dalo na to sa bukid daw diaper. Kay para nga kuan. Hatod pa na ako karon. Abot to si Momon. Ito sa kuan sa jacket kay grabe ra ba katugnaw. Robinson, kuha na tong habol ni Lola de. Panghindo din ni Noy. Masuk ko na ilok ko. Ito lang pala ito mo. O na kay mga ko ipoto sa bata. Ma? Ha? Kani or kani? Dili na mao. Ato na. Dara na. Dili. Dara na ko sinina dito ang bata kay para nga. Oy! Ah? Ah? Alik dong deh. Kuha na yung wipes. Oh. Tugnaw, rabi dito sa bukid. Tugnaw. Ala. Basing dito ra sa dito ra basing dito ra may matulog guro kay kana ang kuan man. Dito ra guro may matulog kay pagkakuan ugma. Graduation naman sad. Graduation naman sad sa bata na basin dito na lang siguro may matulog. Pagkwasa, agsudlan na to na ni Noy. Sa diaper. Daw yung gatas. Pagkwasa, agsudlan sa diaper niya daw gatas. Kani. Apel sa tubig. Ibutang na kung kapilit to. Ama na nakuha de. Dito yung sa kuan, labis na. Sigo ka na. Babe, 10 kilo siya. Sige. Siguro na siya eh. Ano na siya? Nataray. Ha? Kaya na siya. Pawiran ito na. Ano ito? Ito na. Ito ang lastik ko. Cute, gudan, humusod na na.
Yan na, ano yun. Ano ito? Ibigkit siya. Para di manitangkang. Ito. Ano pa na siya na. Lalo na Ang buga ito pang putuson. box. Plastic ko yun sa'yo. Tanod! Ay, dito yan. Tapos na guys. Alam mo, ako nagkaon niya, ma. Siya na sa pressure. Maganda, ito ka. Ha? Maganda ka. Ang handa o. Miso. Handa. He is Magdala daw sa kanaang maghala daw ang katong honor. May honor ng saysay. Kaya namatay i-prepare nga para halad sa simbahan. Kato di man to siya kay ako kayo nya di masigo atong utos kay gamay ra. Ako, pari sa ulo. Pagwa na lang ako ni Jinjin si Kwandanhi kay apiki na sa oras kay sirimo na ni Guy pamanis baka. Ano nga si Richmond gan? Ito, pakon dito na. Ay hato ni Tito magsakay na lang kanila. Pagpamahaw sa mo Jin. Kasi tapi. Kanon na ni Jino, daghan ta ba kay kanon. Ulo ang ano? Ano din may ilong dahil? Tagay ko may ilong din. Dili pa magbaon? Asay baon? Ano baon? Ay, mali ra din mo dane. Dali ra lagi na mo man. Alas 8, alas 10, alas 11 na siya. May tao. Sugod na yun. Kasi iba pa rin. Ready na si Saysay. Ama. Suot na siya siyang toga. Tito ba? Graduate na si Mama Loy. Ako'y natulog man. Ano? Mag-adto na mi guys. No, ipaliw ko parang ang suga no ya. Oh. Si Richmond to ana sa bukid. Itaple din ang sira no ya. Di ano may diri sa ilang sa simbahan. Grade 10 asal. Okay, pagkita na sa iyo malikuran. Dali ka side, grade 10 ka lang. Dito ka side, grade 12 ka lang. Maura mo ka na ganun, 125 and 130. Kung dili mag-igo na likuran na. Bahala ka na oras. Okay, daghang salamat. You can go now. Naman na, manguli na mi. Naman so guys, nasa panguli na. Manguli na mi kay nahuman na sila, human nag bakalariyat.
na ugma na po dayon kay ugma ilang graduation anya hapon aw alas 12. Mangoli na kay kumana. Aman tabing. Aman tabi. Ugma be, unsa may mong kuan ugma be? Kitchen ka be? Ha? Ang kanding di ay. Makauli. Ano yun mo? Nag-100 na eh. Wala diya man be. Pareho man. Sige pag. Kuan na. Lima ka buk aw unom. Unom ka banana cake. Ang snack pa. Nga sabi mo na ay nagpangas. Nangugma ng pakal sa niya. Sa atin si Tito sa ngadan niya. Nagkuha na. Ay, ito ang tapang ito sa bukid siya. Ito bukid ba? Sarap siyang bata ito. Dahil ang tapansin dito. Kalau kemansap. Ay, ito mo siya. Dahil sa mga bata ito. Makuha. Nabasan nga? Nabasan eh. Luma? Ano tayo gimili? Wala na kuha niyang maestra sa suoton sa kuha niya pag-dress yun or sa mga nanay. Pero puro mag-garsones ba? Kaya sila kayo. Ano? Nasabay na bang ko? Kasi ingat bitaw. Ano siya yung earn? Ayaw na eh. Ano, dito lang.